Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Okay, hapit naman may manguli sa Pilipinas. Guys, ni hapit pod mi og laag sa isa sa amo ang pinakagwapo og pogi nga amigo, guys, si Pau Bencho. Ani nga video, guys. But before guys, naabot na dayang charger sa atuang Nintendo Switch. Wala lang, happy lang ko. Ganahan lang ko ma-share. Okay, naayo naman ang atuang Nintendo Switch nga hinatag. So ato ang testingan mo charge ba ni siya og makaduwa na bagitaan ni. Og tora ni charge you day. Matik palitan dahil no games. Comment daw mo sa comment section below kung sa inindot ng mga games tiya karon. Og tungod kay naa may Amazon Prime dere guys. So mag-order dayon ta og games og na curious man ko aning Zelda. Right o win asa ta ba gani? Kamon libasa oy. Mas nindot yun din yung magkatiguang ta guys, magkabata ang utok. Grabe mo duwa ni guys. Kaya ako mag-practice pag iko. Time out sa tanah eh. Dari sa tas kaon. May mo daw ni. So tinga datan. Kuya ako po daw ni makaon. Nabalion ra din ni siya oh. Matagap na dayon ang makaon sa sulod. Sa Suga, Japan. Isa ka rin. Nobia Bushiso. Bushisoってよね。So tara mga on sa ta, let's go. O pagkaman na to guys, kay one drive away raman to ang ato ang amigo nga si Pau Pau Mara Pau. So laagon sa nato kadiyot guys. Og kadugay ang libot-libot guys, naabot ra gid ang taon mi sa amo ang destinasyon. Wa mi gawas ang atong amigo sa bintana, di na to siya makitaan. Kabalo kung asa ang ilahang balay. Shinkansen de kaita to? ジェイソン So kadiyot ra kay mi dito guys, igara mi nag-chit-chat ginagmay kay mag-prepare pa mi sa amo ang mga malita og luggage og mga dalunon padung sa Pinas. So mo to giin ako ang day with Jampong. So tara mga ontag panihapon. O kung niabot na kaani nga part nga video guys, ayaw kalimot to comment, like, and share sa Hitsuraan Kulisaw Facebook page. O pwede po ka mo-subscribe sa akong YouTube channel o uban pang mga social media account. O gatang yang ubang pang sumpay ning atong sugilanon. Hitsuraan Kulisaw Goes to Japan Vlog Series.